tudloan ta mo how to set up our water sa atong new washing machine, Sharp ES-FA 650p. So gikinahanglan jud nato ang naagitay supply nga tubig aron naatay magamit sa atong washing machine. And then mao ni siya ang atong hose. Dala na ni sa accessory sa atong gipalit nga washing machine. So ang tumoy niya imo siyang i-clip diri. Tuyok ra na siya ni madiha. Ug naa kay malaing pangutana aduna sa atong manual. So dagan atong tubig padung sa atong main. So mauni siya diri ang atong tubig. Kinahanglan ang among tubig karon ang kinahanglan mo kay ipalit na mo nag-leak siya. So need naman ni siya i-change kay nag-leak ang water pero dili na gitaangay maguol kay gamay raman kay siya leak. Pero di maguol kay among palitan og bago ang among faucet kanira man ang nag-leak sa among water. So kani nga tubig padulong ni siya sa among washing machine. So karon di ana sulod sa atong washing machine ang tubig. What is this? Ay palitan ka og washing machine mister. Kinahanglan kay baw kang muluto aron lamian siya mukaon ug siya malusog. Ikaduha, kinahanglan kugihan ka sulod sa balay manlimpyo mag-atiman sa mga bata. So kung magamit ka automatic na machine, ang imon lang buhat security na lang ka kay automatic naman ay sila mismo sa as long as nasa